So kanindot ana kitang nag-donate ani sobra gud ta 30,000 sa record ba gikan atong pagtukod hangtod karong consecration sobra ta 30,000 ka mga donors katong namalit og slots. Di kita masud dito, pero kasing-kasing sa Ginoo masud tang tanan. Gani kuwang pa munang palit pa kuwang nya dili ang pagsud dito, dili ang pag-apil aning niyang consecration mao'y atong tuburan sa grasya. Usa lang na siya, pero ang dako kay grasya kita nganing tabang niini nga hilom lang tingali ini adto nato dito pipila ninyo ingnon dayon mo guard dito asa imong wristband ma'am nya maingon dayon ka haladay wa ra ba ko ana maka pwede ko musod